nasad karon sa Disyembre, ipatindog na ang Christmas tree. Awitan ta karon ang Ginoo, ug andama na ang regalo. Maghatag kay ug magpasaylo ay tamang nga problema, hikalim ka na. Ug karon atong pagasimbahon ang Diyos, maghiusap halaran ta. Ang Diyos paharian na ang gugma. Maghatag kay ug magpasaylo ay tamang nga problema, hikalim ka na. Ug karon atong pagasimbahon ang Diyos, maghiusap halaran ta.